Buntag mga bata, ako si Teacher Eileen Miel Casar. Pwede po ko niyong tawagon nga Ma'am Eileen. Karong adlaw, tunanta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Aduna ako ipakita kaninyo nga mga hulagway. Anda ba mo? Magsugod ta. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Nanay. Nanay. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Nurse. Nurse. Kini, unsay ngalan ani? Sakto. Nangka. Nangka. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Nigo. Nigo. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Nilugaw. Nilugaw. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Nanay. Nurse. Nangka. Nigo. Nilugaw. Sabay ta. Nanay. Nurse. Nangka. Nigo. Nilugaw. Kamu na lang. Unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa hulagway? Sakto. Pareho kining sinugdan ng letra. Kini ang letrang N. Uppercase, lowercase sa letrang N. Uppercase o lowercase sa letrang N. Nga naadunay tingog nga sama sa nanay. Nanay. Nurse. Nurse. Nangka. Nangka. Nigo. Nigo. Nilugaw. Nilugaw. Usbon ako. Kini ang letrang N nga adunay tingog nga Usbon ako. Sabay ta. Sige, kantahon ako. Unsa ang tingog sa letrang N? Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang N? Karon sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang N? Kamu na lang. Unsa ang tingog sa letrang N? Karon na nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang N o ang tingog niini, atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang N adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga ang pagsulat adunay tulo ka linya. Ang asul, pula ug asul. Ang uppercase nga letrang N nagsugod sa color asul nga linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Subayon nato. Usa, duha, tulo. Usbon nato. Usa, duha, tulo. Sabay ta. Usa, duha, tulo. Kamu na lang. Usa, duha, tulo. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang tudlo. Usa, duha, tulo. Sabay ta. Usa, duha,
tulo. Kamo daw. Usa, duha, tulo. Tama. Samtang ang lowercase sa letrang N adunay duha ka lakang. Nagsugod kani sa pula nga linya. Tan-awa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha. Subayon na to. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamo na lang. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Usa, duha. Usbo na to. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamo na lang. Usa, duha. Ug karon, atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang N. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo. Usbo na to. Usa, duha, tulo. Sunod, isulat na to ang lowercase sa letrang N. Usa, duha. Usbo na to. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo kamong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang N. Ug karon kay nakabalo na kaila na mo sa ngalan ug tingog sa letrang N ug sa pagsulat niini, aduna ako ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Pangita og mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang N. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag kung sakto ba nga nagsugod sa letrang N ang mga ngalan sa butang nga imong nakit-an. Yehey! Nahuman na nato ang pagtuon sa letrang N. Hangtod sa sunod nga higayon. Salamat!